medyo romantic eh ato hang music karon mga ka-online friends no. Kay Saturday mag-date gud ta karong gabi una. So mo ni akong gipili para medyo ma-relax mo. Kaya nga itong topic karon, if you only have 24 hours to live, what will you do? You can comment now mga ka-online friends, tagay kog tulo or pinakadaghan ang lima sa imong gusto buhaton if you only have 24 hours to live. Akong i-greet ang akong classmate diha nga nga taga MSU-IIT. Classmate na ako sa akong master, si Sir John Walter Pabeca Mabantay. Hello sir, thank you for watching. According to him, shout out ko Ma'am April. Regards ko sa akong mga classmates sa SBS program sa MSU-IIT. Pa-enroll na ta ninyo. Na-enroll na ba ka sir? Ako wala pa. Medyo lisod yun ang atong kahimtang karon no because of the crisis. Kasing malito pa-enroll Sir John. Kayod pa more because COVID is real.